Dapat di ka mag-drive-drive kung wa kay lisensya. Kapila-pila ginang namaligyab ba ni sir? Usay man eh, kernel ko. Ay kernel de ka sir, sorry sir. Dapat di ka mag-drive-drive kung wa kay lisensya. Kapila-pila ginang namaligyab ba ni sir? Usay man eh, kernel ko. Ay kernel de ka sir, sorry sir. Sa trabaho ni mo. Ganman ko sir. Ganman daw day. Ato na ni palutson kay marag mamaak ni. Sarge, ganihar na mga motor diha. Mura ganihara na sila kita sa tuwa ba? Unsa man nga dakop na may TikTok? Bukid na bukid, bandakop. Na si Kernel pagpormal. Tarungan yung pangdakop ha. Kernel, mayong hapon Kernel. Way pagbago kernel ba? Bagtik yapon kay ka. Kita ka ng mga motora, mga kururom na. Mauna Kernel, namin sa karsada para maharang na. Kinahanglan daghang tagmadakpan karon. Kay hapit ng December, wala pa tay kwarta. Buaya jud kini animal oh. Unsa? Pagtarong ha, kadungog ko ato. Di man na buaya. Kagamay ana oh. Bao. Pagtarong mo ha, gamay-gamay ra ko pero hing abot ko aning haranggo. Kernel, kaila kang Snow White? Apil pa ka dito? Pagtarong dia ba? Ayo ya guys kernel. Nalangan ako ba mulusot ko eh? Pre, na-lisensya? Wala sir, tiyara man ko sa unahan oh. Rehistro na ha. Kung sa'yo mong ganahan, bali min sa unahan, dito ka na budakpon, apak ko hindi karon. Sir, maluoy mo sir, wa mo ko lisensya sir. Numero ni, ano nilusot bang ka umay ka lisensya? Dong, dapat di ka mag-drive-drive kung wa kay lisensya. Kapila-pila ginang namaligyab ba ni sir? Usay man eh, kernel ko. Ay kernel de ka sir, sorry sir. Sa trabaho ni mo. Ganman ko sir. Ganman daw day. Nga ano malagan man? Pagtarong ba? Sabi gusto niyo pa anak ka? Ay, nakasuko sir. Ato na ni palutson kay marag mamaak ni. Palusot pa na, delikado na kay ganba na. Sige, bante. Dali! Letso! Huy, kulbaan ako day, uy. Basig may gotag bala. Magaling ka ang tanong. Pila rin ka sa dalaga. Hoy, usa man to? Paglubad-lubad ha. Wala, Kernel. Wala. Nailisensya? Rehistro. Sir, mayong buntag sir. O sige, di ka adik mo ha? Murag nakulbaan malay ka dong. Wala sir. Hoy, i-check niyo ang U-box. Bantayan niyo basta adik-adik na. Abre iyo bak. Paspas! Mas dali. Sa kay tirada ni bataan eh. Dong, grabe pangurog ni mo. Murag nakulbaan man ka. Huwag man ka kay sala. Wala man sir. Dong, ano apa ni tangke? U-box lang gipabre oh. Grabe, kulbaan man ka. Sige, palutsan na wala yung sala. Sige, lapos. Dali, kay ulan na. May buntag chip. Hulo, pugi, uy. Hoy, palusutan na. Nga naman, Kernel. Okay guys.